Ala tagay! Inom taman si ginhawa! Gusto na bay? Pahuway na bay? Hubog ka na kayo? Ako? Hubog? Wa lagi ako mahubog. Noon gitagay ko lamang kining alak mo kinang dalanpanan sa mga taong nagkayamukat ang unahuna o gihasol. Sa dili masabot ka magbati ka naglukid sa kahilanman. O aniya, ipisan ko kining baso sa alak. Akong iarok. Titiyon ang katapusan, tinulo, hanto ng inulbo sa espiritu, mga naikanay sa kaugatan ng mulanan ng kaisipan, aron ikalimtan ang kagahapon. Ang kagahapon, pumansaw sa kabinuhat na gibubuan ko sa timos ug tiunay nga paghigugma. Aba sa may buangon, ilumpag ang tigbayon sa akong paglao, maron lamang mahanaw ang akong kalipay. Ubog ko na ako. Nagulikan sa mong pagtaliwan akong mahal. Kasing-kasing kong ilunupan sa tumang kasakit. Maitong ganak umihabol sa masulupon kong langit. Kahabot ng mubukot ng kinabuhi nga naalaot. Sumaya kong nahimo, nayuman akong gisilutan. Kung sumaya kong buhator mo tangon kining mga luha. Kalutong nga magkahaan ka o galingon kung lubnganan, kung sa akong dalan, dili ka napakita. Sa pakita na itahon akong pinalaka. Nasayod ang langit sa akong paghigugma. Sa sunding dughan ikaw na giamumapan imong gisakit, imong gipaantos, kinagtuo man ikaw nga may bili kining pagmahal. Ubog ko na ako. Lagi ko maubog. Ang ilumsan ko lamang sa alat. Nagkagulihan ko kasi aron muhulog na sa pagbako. Aron muhulog na sa pagagulo. Ubog ko na ako.